Ay sa kami tundo na ako mindset. Wow! Snack na ko ugma. Pamasahe. Para di na din ko mga kamama ug kapapa. Ay mamasko ko ani. Kami ti para di na din ko mga kamama ug kapapa. Wala din ko bagsalit sa Wow! Pasko karon. Panahon sa kalibutan. Ayo, mamasko ko. Ano ba Pasko? Kamu na Pasko? Awak dere. Kamu na Pasko. Oh, daw bitaw sa mo na Pasko dito. Gatagan mo ni mama. Ya karon ako mamasko. Mamasko di mo mangatag. Ay karon daw. Kami ay guba sa nilas. Ko yung nabayan din dagan din.